Kani akong ginistorya si matats, tinuod na ko ng kinabuhi ni. Disulod ko sa social media, wala ko kapangila do tao. Kung sa may makita niyo sa kwa, kung balay matats, pobre kung sa pobre. Pero dato ko kinaiya. Matats, magsubat ang bangos. Kaya atong ipulutan dito sa Yakult. Kuhaan itong apdo. Di na nakabutang kamatis matats. Suka si ilira ni siya. Dargo na ni siya. Dara matats oh. Mura may importante matats, kuhaan ang apdo. Eh siyempre, magmukatag na yung pahit atong niluto. Di ba? O, pwede na. Matats, dara kong Yakult to. Ato sang sugbawon matats kay pares ato dia. Tuyo na ni matats og sili, daog na ni. Maura ni ako lingaw matats, giinom jud kog Yakult no, samtang gawon na kog video kay di ba ilalim mo yung video no. Kaya ako magud matats, wa na ko galaglag og barkada nga maginom-inom pag-asa. Dili ra ko nga naman. Maglabad pa yung ulo pagkaugma, di pa ta kay mo content, di pa ta ka duty. Manang diri sa balay, samtang gawon na kag content, oh, naman puy tagay diha. Nganay mo tagay kog ako isa, oh, pulutan ako bangos. Hapit na pagod. So ana ang discard in touch matats, di na ta manghasol og tawag asa pa nga naman. Nay usahay magpainom ta, magpa libre ta. Madugay im nanay mga maoy pa. Kita pay madautan, kita pay mauyan, di ba? Nga na sa mga manginumay dia, may counter nyo na. Pero ako ginilikayan na nako na. Kano man, samok. Matats, naluto na. Oh, hapit na pagod. Ato nang haunon. Inga na kinaiyan touch kay matats. Ako hing amigo ko. Kani tinod nga istorya matats, manginumay ko. Makisama ko, pero di ko pala hubog ha, nga ano manginomay ko boss mga ingani, pero di ko nga maoy. Giinom ko matas, daghan kog barkada. Sa karon nga naging content creator ko, ako nang ginaiwasan nga naman. Abuso naman. Dahil kay content creator ta, kabalo naman mas matawa, di ba? Ako pwede ko minom ako ra isa matas, mas maayo pa minom ka ikaw ra isa si panimalay nimo. Pag maligid dayon, wala ka naon. Pakauna na pakaon sa i-content nimo. Ang kana ko bangos. Tama. Matas. Sili na naglimon matas, daog na. Kani akong kinabuhi matas, tinuod ni. Pinobre ni nga kinaiya. Di ko hilasol nga tao, klaro nga pag-istorya. Gainom ko, pero nasa lugar. Diri ako sa balay, di na ako mag-ingon dagan-dagan pagbarkada. Muna ka mo diya, ang bago nagsugod. Nawat ang panahon. Medyo makilala na gud mo. Dabagay, mga tao, nga na mo dyan na, ikaw may bantayan. Mas maayo pa matas, ang ato ibanding na to, ang ato mga anak, pamilya. No? Kaysa mo banding tagtao nga tanaw lang sa to ba mayaman. Kay content creator gud ta. Muna ka mo diya. Nga bago nagsugod. Bagay. Anak mo dyan na tao, ikaw mo dyan bantayan. Pero okay lang sa kamatats. Pero dili na kaya kong nuna nga naman gaiwas ko sa tao nga sa di ko ganahan. No? Kani akong ginistorya si matats, tinuod na ko ng kinabuhi ni. Disulod ko sa social media, wala ko kapangila do tao. Kung sa may makita niyo sa kwa, kung balay matas, pobre kung sa pobre. Pero dato ko kinaiya. Nga naman, pakisama ko. Anak lang. Kaso lang, ginaabuso ta no. Kay content creator ng gunta. Oh, shit matats.